dili makipot bro kay ngano walay bawal kaayo ha, wala gina siya yung gibawal kay ngano diha lagi hugikan lagi, dili gina siya yung nga mo gina siya ipa-implement or nga kana yung mo gi sundon nga bawal gini siya ha, dapat di gina siya bawal ngano musultir na sila usmo kwan sa pari gud taon nga mubasar nagkatulo history mapahawa na wa na ding wa nataas kay nagpanimbahon pero wala kini sa ingon nga naghiskot na kada magani murag makapatats gani sa tong lawas gani nga sa to ang gani nga kanang murag matandog bata ba nga pinagis pagtuo dayon ha, kaya patay ang pagtuo kung walay buhat. So ang Katoliko ba na sila kuan nga kanang magbuhat sila nga magsunod kabubot wala motobag ko amigo ha, sige i-off sa ayaw pagsulti nga gikan ka diri nakabalo ka ngano kami asa di mi karon ako asa di ko karon ayaw pagsulti kay ngunahan lang nga gikan mo ko din na ako asa di ko karon ano nakasulti man ko ana kadaghag mga balaod bisan pagtawag ining umuubanta kung asa ka dapit karon muubanta sa mga simbahan makita nimo ang mga iyo sa lagi muuban gyud siguro sa ngano patubagas ako ayaw sa tawag ka ng i-open ng imuhang kwan ayaw sa i-open ng imuhang usana patubagas ako kapag ikaw ka humagtubag nahalangan ka na ano ba naanay gitawag og pagbadlong niya ang mga pari pag naana na sa misa focus na sa Dios dili na focus sa mga tao mo na kalainan sa inyo og simbahang Katolika kaya ang simbahang Katolika di na magmatter ang pari ug unsa iyang mga nakita sa palibot kundi ang mga pari nagmatter na kung unsaon niya pag-administer ang sakramento atubangan sa Dios kay ang mga pari Christ-centered dili siya man-centered. Diha sa panimbahon sa simbahang Katolika dili na ang paghatag og masatisfy ba ang tao o dili. Masatisfy ba ka o dili? Dili. Ngano man kay ang pagpanimbahon dili na para sa tao, para na sa Dios. Karon kanang gingon nga makipot ang daan. Ay grabe ang sugo simbahang Katolika. Kung kabalo pa lang ka sa morality simbahang Katoliko, sige ato ning ano para makasabot ka sa kung gipangyawit be. Katoliko makakasaon na kabalo ka sa Catholic morality? Kabalo ba ka sa Catholic morality? Unsa morality? Wala. Mo na kung giingon sa imo ha. Mo na nga magpataka ka na lang og tawag ining bitang hukom-hukom. Kay wala man gihayag. Wala kabalo ana sa wala na gihayag tanan kay wala gyud wala. No. Ani. Aha. Katoliko makakasaon pabagalan ko. Ay sa Katoliko makakasauna. Kung tinuod yung ang Katoliko, kaya na may mga Katoliko singalan pero di Katoliko ang pagtuo. Kung tinuod yung ang Katoliko, pila man ka-artikulo ang ato ang credo. Ites na ako kay sige man kayo nga diha magugugikan. Wala na gid. Dilang. Pila ka-article ang credo sa simbahang Katoliko. Ites na ako yung mga Katoliko, tinuod yung ang Katoliko. Sige daw. Wala na gitudlo. Katoliko ka nya wa gitudlo. Siguro na. Bro. Nasakpan kay. Ang mga Katoliko bisag bata pa ilabi na diha sa mga katekista gitudluan na kapila ka artikulo ang pagtuo. Wa siguro po kasi simba no, musimba na po sa kaganahan no. So buti pasabot sa Katoliko pa ka sa una, Katoliko lang kasangalan, pwede ka Katoliko, dili Katoliko imong pagtuo. Mo na sipiat nimo. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official,
RJ Sanado Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.